Sa nagkausapa, mga igsoon, may gabi na itong tanan. Salamat sa atong pagpanglang. O salamat po sa kaigayunan na itutugot sa Ginoo na makahimo ta sa paghisgot sa mga pulong sa atong Ginoo. Kaming mga Kristohanon, iduyog sa kasubanan sa atong mga igsoon sa usa sa ilang pamilya na may taliwan na o alang sa inyong kasayuran ang among ingnon ng nato pagkasulti among meeting hall sa una o simbahan atong atbang kagulyat dayong subida sa crossing sa bida karon tuwa na ang atong bagong meeting hall bagong simbahan atong punta na sa Busco ang atbang sa gumahan na Gloria nga building. Muna atong simbahan. Sorry tayo. Usahay akong gamiton ang pulong among para masabtan po. Nato, usahay po atong, no? Pero laktod pagkasulti, naana dito ang atong bag-o nga simbahan. So mga kaigsunan, salamat tayo ini higayon alang sa itong mga igsoon nga natungdan nagingon ang Juan 14:1 kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanato. Mo ni ang pasalig sa atong Ginoo sa dinhi pa siya sa yuta nga kon maabot nato ang mga problema mga pagsulay o kalisdanan sa kinabuhi dili ta angay nga mag-uol sa hilabihan binunoa budangog ta musalig ka sa atong Ginoo. Namang guyubang mga tao nga inigabot sa ilang mga problema, maghunahunan lang sila nga, puslan man, mayo pa'y humantanan, magpakamatay na lang po sila. Pero mga kaigsunan, ipaambit sa itong igsoon na diha sa walay katapusan na plano sa Diyos, ang Diyos wala magplano na ang tao mamatay. Wala ang Diyos magplano na ang tao magkaproblema o magkalisod-lisod. Kaya lima kayong tahan. Now, Brad, di man lagi na mong nahitabo karon kay karong panahon na ang tao mamatay, ang tao magkaproblema, magkalisod-lisod. O unya sa katapusan, mutaliwan mangyud tanan. Pero mga kaigsunan, ang tubag sa Biblia, ipaambit sa itong igsoon, ngano ang tao mamatay, ngano ang tao nga magkaproblema, tubag sa Biblia tungod kay ang tao nahulog sa pagpakasala. Kung wala unta ang tao mahulog sa pagpakasala, ang tao dili mamatay. Ang tao dili magkaproblema, pinunua, mabuhi siya sa paraiso sa Diyos hangtod sa walay katapusan. Muni ang plano sa atong Ginoo. Gani sa atong panahon karon, ang mga tao tungod kay nasayod sila nga mudangat ang kamatayon, magampo sila nga Ginoo. Hatagi mi og taas nga kinabuhi. Mayo biya po paminahon. Pero mga kaigsunan sa Biblia, ipakita nga kanang taas nga kinabuhi nga gipangandoy sa kadaghanan. Labaw-labaw lang nagjutay sa mubo nga kinabuhi. Ang mubo nga kinabuhi matapos, ang taas nga kinabuhi matapos usab. Apan ang gitanyag sa Ginoo, Juan 10:10, mianhi siya aron sa paghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili di ay taas na kinabuhi ang ihatag lang sa Diyos, kundi kanagyong kinabuhi na dili na matapos, pinaagi sa atong pagtuo, pagdawat, o pag-alagad sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, salamat kayo, gipaambit sa atong igsoon, nga sa tanang mga binuhat sa Diyos, dinhi sa kalibutan ang tao, mo'y pinakabilinhon, mo'y pinaka-espesyal, kay gibuhat ta sama sa dagway sa Diyos. Yun ay gamay nga booklet sa Mystery of Human Life naghisgot
na ang tao sa kasugdanan sama siya sa guwantes. Ang guwantes gibuhat aron kasudlan sa kamot. Pero kung ang guwantes madaot na, ang guwantes maguba na dili masudlan sa tinuod na kamot, sayang wa matuman ang plano sa nagbuhat sa guwantes. Sa gipaambit sa itong igsoonang tao, gibuhat sa Diyos aron kasudlan sa Diyos. Pero kung ang tao matigulang na siya, ang tao mamatay siya, na dili kasudlan ng Diyos, sayang wala matuman ang plano sa atong Ginoo. Ang Zacarias Kapitulo 12, versikulo 1 naghisgot, gibuklat sa Diyos ang kalangitan, gipaluna sa Diyos ang patukuhanan sa yuta, o nagbuhat siya o espiritu sulod sa kao. Naitulog isgutan sa Zacarias 12, 1, langit, yuta, o ang tao na dunay espiritu. Mga igsoon, ang langit gibuhat sa Diyos alang sa yuta. Ang yuta gibuhat sa Diyos alang sa tao, ug ang tao gibuhat sa Diyos alang unta sa atong Diyos. Ang langit nagmatinumanon sa iyang obligasyon sa yuta. Muhatag siya kahayag, muhatag siya og ulan, muhatag siya og hangin, aron ang panginahanglan sa yuta mahatag sa langit. Ang yuta nagmatinumanon sa iyang obligasyon ngadto sa tao, bisan unsay atong itanom. Ang yuta muhatag og produkto, kay ang langit alang sa yuta, ang yuta alang sa tao. Busa kung magtanom ka, doon naging produkto aron matagbo ang panginahanglan sa tao. Pero ang pangutana, mga igsoon, na angay natong pamalandungon, kita kahang tao, nagtagad ba kata, nasayod ba kata, na kita alang sa Diyos. Daghang mga tao huwag magtagad sa ilang kinabuhi, kaya ang ilang una-una parihas man, brad. Ang magbasa Biblia mamatay, ang huwag magbasa Biblia mamatay po. Ang sigig simba mamatay, ang way simba-simba mamatay. Busa ilang una-una parihas ra. Mga igsoon na Ginoo ng Hebrehanon 9:27, ang tao gibutan nga mamatay sa magkausawa. So kung taman na diha ang versikulo, matinong tatabla. Ang dato mamatay, ang pobre mamatay, ang graduan mamatay, ang way grado mamatay, ang sigig simba mamatay, ang way simba-simba patay po. Pero naay sumpay dito, ang tao gibutan nga mamatay sa magkausara, o tapos niya na mauna ang hukom. Naday husay, mga igsoon, human, nuyo sa atong kamatayon. Busa, ingon na itong igsoon, sa dili pa ta mudangat sa kamatayon, dapat angay ta masayod sa plano sa Diyos, aron atong madawat ang kinabuhi sa Diyos, o mahimutang daghang mga anak sa Diyos, kay pasayloon sa Diyos ang atong mga sala nga atong nabuhat, sala nga atong napanunod sa atong ginikanan. Pasayloon kini sa Diyos, kayang iyang kamatayon dito sa krus, aron sa pagtubos sa atong mga kasalanan, nabanhaw siya, aron mahimong espiritu nga taghatag sa kinabuhi, ang tanan nga mutuo, mudawat niya, mahimutang daghang mga anak sa Diyos. Mga igsoon, sa pagkatinuod, kanang tao binuhat sa Diyos. Ang Diyos may naghatag nato sa atong tanang gikinahanglan, sama sa hangin, sa kusog, sa kahayag, ug daghan pang mga butang. Atong nagdawat sa Diyos, kay ang tao binuhat sa Diyos. Apan ang tuyo sa Diyos, di lang ito mahimo pa na binuhat sa Diyos,
kung dili mahimutang mga anak sa atong Diyos. Kung saway kalainan sa anak o sa binuhat. Ang binuhat, walay kinabuhi sa nagbuhat. Samtang ang anak, nakadawat sa kinabuhi sa ilang amahan. Busa ang tuyo sa Diyos. Di lang igota, musimba niya, muampo niya, dili na sayo, apan ang tuyo sa Diyos. Ato siyang madawat, ingon na atong kinabuhi, aron himuon tang daghang mga anak sa Diyos. Salamat kayo na nag-ingon ang Biblia. Mahanaw man ang langit o ang yuta. Apan ang mga pulong sa Diyos magapabilin hangtod sa walay katapusan. Ang hinaot ni mga igsoon na mahimo kini nga pampasidaan alam nato kining pagpahulay sa atong igsoon na atong giduyugan karon. Ganina ingon atong igsoon na kay siyami una na agyoy mo sunod. Pero ako mo ingon atong igsoon miuna naman way siguro ako mayo pa mo istorya ako'y mo sunod. Ano naman ang atong kinabuhi doon na may uplanan. Pero moingon ko, kung dili man ako'y musunod, kamog yun. Nagyon musunod. Oh. Busa, kinahanglan ta manganda. Dapat mahimo kining pampasidaan ng atong igsoon, ibutang naman sa kahon, wabot ang adlaw. Kita po isulod sa kahon. Pero dunay pagkabanhaw sa pagbalik sa Ginoo. Igsoon, asa man ka, human ka mabanhaw. Ang Biblia nagapakita na naay kinabuhi na walay katapusan o naay silot na walay katapusan. Ni adtong mga tao na wala manumbaling. Ni adtong mga tao na wala magtagat sa pulong sa Diyos. Samtang mga buhi pa sila. Kaming mga Kristohanon, panahon sa among pagserbisyo, dili nami mag-ampo nga namatay malangit. Kay ang tao nga mamatay, muhunong na ang listahan sa iyang kinabuhi. Dili na siya madautan, dili na po siya mabuutan. Unong tanan. Busa ang gisgutan sa Biblia. Kung muadto ta sa mga igsoon na inyong talang namatyan, ang atong tuyo, paghatag o pampasinaan, o paghatag o paglipay, pagdasig sa nabilin, na dili palabanan ang ilang problema. Kanapay daghang problema na atong gisaguban. Ang Biblia nagingon, alang kanila nga mipahulay, wala na'y problema, makapahulay na sila sa mga problema sa kinabuhi. Ang atong igsoon nga mipahulay, bisan pa mag-200 ang litro sa gasolina, di na ni mag-uol. Bisan o magmahal ang atong palaliton, di na siya mag-uol. Kay may pahulay na siya. Pero kita, nga mga buhi, daghan pagkaayo tagi sa gubang nga mga problema sa atong kinabuhi. Busamuyon ko, alang sa atong mga igsoon nga natungdan, dili kayo nila palabanan, kaya ang atong igsoon, maayo ang iyang kamatayon. Nganong mingon ko, mayong kamatayon. Kung kining atong igsoon namatay ni atong panahon sa COVID, bisan ang mga paryente, mga silingan, dili pwede mo duyo sa ilang kasubanan. Pero kini nga kamatayon, maayo nga kamatayon, kay niya ta, daghan pa, isimpatiya sa iyang pamilya, o andang pa, nga muhupay, mudasig o mulipay sa atong mga igsoon na natungdan. Noon mga kaigsunan ng Biblia, nagpakita na sa wala pang lunop ang kinabuhi sa tao, tag-as kayo. Iskutan sa tong igsoon, hapit man sa kalibo. 31 na lang god na tuig, mag-usa kalibo ang edad ni Matusalam. Pero human sa lunop, meridyos ang bracket sa edad sa tao, 120 na lang. Sa atong panahon karon ang Salmo 90 na ginon, ang pangidaron sa tao, 70 na lang. Kung maayos siya,
Watiman sa iyang kinabuhi, sa iyang lawas, motsinta siya. So mga igsoon, mo na ni bracket sa atong panahon karon, 70, 80 na lang. Ang problema, kung mukapin ka sa 80, sa usa ka bahin, murag maayo kay bonus. Pero sa pagkatunod, kung sobra na ka 80, problema na. Daghan ang maintenance. Ang imong igulungog, dili na kayo maayo. Ang imong pananaw, dili na kayo maayo. Daghan ang balatian. Busa ang Ginoo nga malamon, nag-arin siya sa tanang mga butang kay dili kining kalibutana, dili ning kinabuhia magdayon kun dili temporaryo lang ni alang sa pagsulod sa malipayon nga kinabuhi walay katapusan. Busa salamat kay mga igsoon nga naay Biblia nga atong mabasihan sa atong pag-alagad sa Ginoo na samtang naghulata sa atong panahon kano sa tatawgon sa Ginoo. Pero nag-ingon ang Biblia, dili tanang tao mamatay, labi na kung mubalik na ang atong Ginoo. Pero kung madugay-dugay pa ang Ginoo, natiyali daghan pa nato ang mupahulay. Apan ang importante, sa dili pa mabot nato ang atong katapusan, ang atong kamatayon, atong madawat, atong Ginoo. Ingon, ang atong manunubos na magpasaylo sa atong mga sala o ingon na kinabuhi nga maghimo natong daghang mga anak sa atong Ginoo. Salamat kayo mga kaigsunan na dinhi sa kalibutan sa daghan tag problema, daghan tag kalisdanan nga magian, pero naay pulong sa Dios nga magagiya nato, magatudlo nato unsaon nga magasiguro ta sa atong kaluwasan, dili unya human sa atong kamatayon kung dili karon na manabuhi pata. Doon ay umang mga tao, kumpiyansa sila, wala kayo sila magtuon sa Biblia, wala kayo sila mag-alagad sa Ginoo, kaya muna-una, inikamatay na ako, ampuan na ko sa akong mga silingan o palinti, malangit lagi ko. Mga igsoon, dili na tinuod. Kay kung tinuod man, na ang mga patay, ampuan sa mga buhi, malangit, wa na'y kinahanglan magbasag Biblia, wa na'y kinahanglan na magsimba. Ampuan lang inikamatay. Pananglit ako, mo'y musunod sa atong igsoon, mag-ampo muna ako. Nya, malangit ang namatay. Ampuan sa mga buhi, ipatil, haya-haya na ako. Sunod mamatay, katong unang nagwali, si JP, mag-ampo na po mo mga silingan o parinti. Kung malangit man, di haya-haya na mo. Ang katapusang mamatay nato tanan. Katong atong MC, si Jomil Adliban. Natin sa pamay mo ampo niya. Wanay mo ampo. Sa atong pasyaray dili malangit. So sa Biblia mga kaigsunan, dili di ay ang tao makabatulog kaluwasan human sa atong kamatayon kung dili karon nga buhi pa ta, personal, individual o karon na doon na patay kinabuhi, doon na patay kusog na angay nato nga ialagad sa atong Ginoo. Busa magalaom mi na kini nga pangitabo balik ko nato, mahimo kining pampasidaan nga kitang tanan mugangat sa kamatayon apan luyo sa kamatayon naay pagkabanhaw diin mabuhi kita sa kinabuhi nga puno sa kalipay, sa kinabuhi nga walay katapusan dito sa ginharian sa atong Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo niining panahon na ato siyang tuuhan, ato siyang dawaton o nahimo ng Biblia ang motuo o magpabautismo maluwas apan ang dili motuo pagahukman sa silo. Galacia 3:27. Ang tanan kaninyo
nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, gisuluban og Kristo, busa sa buhat 11:26 ang nangalagad ni Kristo. Tawgon lang ta, mga anak sa Dios, mga Kristohanon, kay kita mituo midawat sa atong Ginoo. Busa naglaom ni mga kaigsunan nga kining gamay nga panahon nga naghisgo ta sa mga pulong sa Ginoo, makahatag unta ni o pampasidaan alang nato nga dili kayo ta palabi og kumpiyansa kay ang atong mga adlaw tinagalan dinhi sa yuta. Daghang mga tao inigabot sa ilang birthday, malipay sila kay bitaas ang ilang mga adlaw dili na tinuod. Ingon ang Salmo 139:16, dunay nagtudlo nga mga adlaw sa kinabuhi sa tao. Sa ato pa, ato kay karong October, mag-60 city naman ko, kung gihatagan ko sa Ginoo og 70 lang ka tuig, nagasto na nako ang 66 ka mga tuig. Pila naman lay nabili? Ha? Tulo na lang kapin ka mga tuig. Kung mag-birthday ko karong 2023, pila na lang, tulo na lang. 2024 mag-birthday ko, doon na kayo ko sa akong lubnan. Busa, dapat mamalandong ka na di ay ang atong adlaw na tawhan dili makapataas sa atong kinabuhi kung dili nakapakunhod kada tuig, kada birthday nimo nakuhaan o usa ka tuig ang imong mga adlaw dinhi sa yuta. Busa ang aitang mamalandong, Ginoo, unsaon ako nga mabuhi ko sa imong gingharian. Sumabot ka panahon ang tubag sa Biblia, ato siyang tuuhan, ato siyang dawaton, ato siyang alagaran samtang suna pa'y panahon. Aron sa pagbalik sa atong Ginoo, ang tanan nga nangamatay, pagabanhaon o ang mga buhi sa usa ka pagpamilo, ilisan ta sa lawas kadili na mamatay, sa lawas kadili na magsakit, matikuban tas Ginoo hangtod na sa walay katapusan. Daong tamayson ng pulong sa Ginoo dunay luna sa atong kasing-kasing o gani niini nga kagabhion sa dayon natong katulog unta makampo ta. Ginoo, unsa man tong gipangsulti sa mga kaigsuonan, tinuod ba to? Ang Diyos dunay plano sa tong kinabuhi, nagingon ang Episo 1:4. Sa wala pa matukod ang kalibutan, gipili na tandaan sa Ginoo o pinaagi sa maayong balita. Ini kadungog nato munay panahon nga tawgon ta sa Ginoo aron pa makaalagad sa atong Ginoo. Daghang salamat. Maayong gabi pag-usap natong tanan.